Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Kini si Leo Lastimos sa magpasalamat sa inyong pagpadayon namo sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. Hangin kay diri sa among luyo, sa among hardin, dol sa mga punuan sa lubi, punuan sa kahoy ug si CB maupay pagmata among gipukaw kay magko-angkor siya nato karong hapuna. Ang atong sugilanon karong hapon naguluhan agrarian reform. Na gamay lang nga notisya, di ko eksperto sa yuta, wa ko'y kalibutan mahitungod sa mga prinsipyo sa maslawom nga mga pagpasabot mahitungod sa agrarian reform, pero tuguti karong hapuna ato lang subayon sa labing taphaw nga paagi unsa may nahitabo sa atong pagpanagiya sa yuta dinhi sa Pilipinas. Nganong ang taphaw nga agrarian reform programs sa atong nagkalilain nga mga pamunuan sa kasaysayan sa Pilipinas, mao may gibasol sa nagpadayong kakabus, nagpadayong katimawa sa kinabag-an sa atong katawhan, labi na sa mga mag-uuma o sa mga sakop sa ilang pamilya. Ako naglaom na dunay mas makinaadmanon, mas kamao nga nakatsamba og tan-aw og paminaw nato og hinaot nga ilang dasunan ang mga kasayuran nga atong nahipos mahitungod sa pagsuway, pag-usab sa atong pagpanagiya sa yuta dinhi sa Pilipinas ug ang kapakyas sa nangagi nga mga administrasyon ug unsa may mga kalampusan nga nahimo sa taas na kayong pakigbisog sa agrarian reform sa Pilipinas. Nadasig ko pag tuki ini bisan dili takos kay para nako usanis makapasabot sa atong sistema sa politika sa Pilipinas karon. Ngano nga maurang mga pamilyaha ang nagdomina sa politika, mauray magbuot kinsay modaog pagka-gobernador, pagka-mayor, pagka-kongresista, pagka-senador, pagka-presidente, pagka-vice-presidente, kinirang ato mga agawong yutaan. Kini mga labing dagko nga mga tagiya sa yuta. Magsugod ning atong sugilanon karong hapon. Sawa pa moabot ang mga katsila. Sawa pa mo dunggo si Ferdinand Magellan ug sawa pa mo abot dinhi ang sunod ug mas malampusong ekspedisyon ni Miguel Lopez de Legazpi sa ato sa Subo ug sa mambahin sa Pilipinas. Doon na natin atong kaugalingon nga society. Doon na tayo atong kaugalingon nga istruktura. Ang grupo sa katawhan giduma og mga dato, mga raha. Oy, silbi pangu. Ang niadtong higayuna dunay mga ulipon, dili demokrasya ang sistema sa Subo ug sa Pilipinas before the Spaniards. Pero maulipon man, maagawong yutaan man, maraha man, masulugoon man, ang tanan makatilaw sa bunga sa yuta. Why nagkalisod-lisod? Why nagutman tungod sa way kakuwang sa o kaway yuta o kaway kaptangan, kaway katigayunan, kaway pagkaon. Pag-abot sa mga katsila, ilang gipatuman ang gitawag nga encomienda system. Na akong klarohon, di gyud ko suhito sa encomienda system, di ko kahatag ninyo sa kinatibukan ng mga detalye. Ang ako lang mahatag ninyo ang kinatibukan ng konsepto sa encomienda system. Mao to ang sistema sa pagduma sa mga colonies sa Espanya dinhi sa Pilipinas ug sa ubang kanasuran, pinagi sa pag-award sa encomiendas ngadto sa mga military officers nga nakatabang sa pagkuha sa mga colonies sama sa Pilipinas. So ang labing unang mga encomenderos dinhi sa Subo o sa mambahin sa Pilipinas mao ang mga military officers nga kuyog ni Miguel Lopez de Legazpi. Ang sa labing yano nga pagkasulti ang encomienda sistema o nga ang mga enkomendero, ang mga tagduma sa encomiendas mao'y mo kolekta sa tribute, mao man gitawag lang buhis ngadto sa hari sa Espanya. In return, iyang serbisyuhan ang mga sakop sa encomienda pinagi sa pag-edukar nila, paghatag nila Christian education, pag-secure nila aron dili sila hilabtan sa tagagawas. So iyang responsibilidad ang peace and order sa iyang encomienda. O
paghatag nila sa labing batakan ng mga panginahanglan. Mao to arrangement sa enkomenda. So ang enkomenda actually tumong lang to sa hari sa Espanya aron pag-secure sa iyang colony. Aron nga why moalsa, why manggubot. So ang encomienda system na himo tinubdan sa buhis para sa finances sa gingharian sa Espanya o sa kasayuran. Di ba moalsa, di ba mobudhi sa trono sa Espanya, sa gingharian sa Espanya ang mga subjects, ang mga Pilipinon. Pero ang encomienda system giabusuhan sa mga encomenderos. Gamay lang nga background, katong mga sundao nga kuyog ni Miguel Lopez de Legazpi, dili to sila ang best of the best sa mga sundao sa Espanya. Sama sa ekspedisyon ni Magellan, dunay kuyog nga mga sundao nga mga piniriso gani. Kanabang tungod sa kalayo o kaway siguro sa destinasyon, dili daghan ang gustong mukuyog. Moto nga mapugo sila og pagawa sa mga piniriso aron dunay mga sakop sa ekspedisyon or mga badlungon nga mga sundao nga gustong papahawaon dito sa Espanya, gipada din sa Pilipinas, puslan man nga way klaro ang destinasyon dinhi. So dili to sila maoy model ng mga Spanish citizens kadtong mga military officers na kuyog ni Miguel Lopez de Legazpi. Moto nga pipila nila dili tanan, pipila nila nag-abuso sa encomienda system. Ang encomienda system nahimo na hinuong kahimanan sa forced labor. Kay usas aspeto adtong encomienda system uban sa pagtugot sa hari sa Espanya nga ang mga sakop sa encomienda mo voluntaryo sa ilang labor. Pagtukod og simbahan, pagtukod og mga barko, pagtukod og mga munisipyo ug uban pa, pero kadto giabusuhan na para unta to sa nanabalang batakan gyud nga serbisyo bas gobyerno. Pero giabusuhan to mga enkomendero, gihimo na hinuon nilang ulipon ang mga sakop sa enkomienda why sweldo gipatrabaho sa ilang personal nga mga negosyo o personal nga mga Pinoy-anan. Motoy na kapaito, motoy rason sa daghan kay mga rebellion atol sa pamunuan sa mga katsila. Giabusuhan sa mga enkomendero ang encomienda system pinagi sa pagpaabang nas mga luna. So sa wa pa mga katsila makatikad kag sa yuta unya ang bunga sa imong gitikad nga yuta maimo. Atol sa mga katsila mag-abang na ka. Una ka makatikad sa yuta. Giabusuhan yun. Wa to'y appeal sa encomienda system pero giabusuhan sa mga enkomendero. Tungod sa kalayo sa Pilipinas gikan sa Espanya, why naka-check sa pangabuso? Labi na di human namatay si Miguel Lopez de Legazpi, ang mga nipuli niya hilabihan ka abusado, nag-unay na gani hinuon, ilugay na sa ilang mga enkomienda. Ang mga pari nga mauntay magdasbuot, appeal man sila pahimos. Doon naman sila bahin sa tribute na makulikta gikan sa mga enkomienda, ani sugot, nitugot ra. In fact, ni appeal pag-abuso sa katawhan. Kanang tanan gihulagway ng Dr. Rosa Rizal sa iya mga nobela nga No Limit Tangere o El Filibusterismo. Kadto tanang mga pangabuso, tanang mga pagpahimos sa mga katsila, batok sa atong katigwangan. Batok sa katawhan Pilipinon. Kining di makiangayon nga sistema sa mga katsila, later on, dayong tapos sa pagduma sa pag-ulipo nato sa mga katsila, giundang ni nila, gilibkas nila ang encomienda system, gipatuman ang mas makiangayon nga pagduma sa mga yuta din sa ato. Pero, nasugda na. Kay ang mga nagduma niadto sa Pilipinas, di man sila makapugos sa mga tao doon sila. Lagda, for example, nga ang tanang mga tao kinahanglan nga mobalhin og puyo sa mga poblasyon aron maduol sa mga parokya, maduol sa mga simbahan, maduol sa mga munisipyo. Di man sila kapugos. Kaya ang katawan, di man mubiya sa ilang mga barangay. Di man mubiya sa ilang mga umahan. So, pila raman kabuok ang mga pari, pila raman kabuok ang mga katsila. Motong ilang butang sa pwesto, gihimo nila mga kabesa di barangay, mga gobernador silyo, mga mayor silbi, mga gobernador sa nagalilain nga mga lugar, ang mga dato, katong nobility, katong karaan nga mga raha sa wa pa moabot ang mga katsila. So ang sistema before the Spanish
conquest ilang gipatuman pero gi-refine lang nga kamo mo ay mga ahente, kamo ay mga representante sa Spanish government pag tarong anang inyong mga tao. But most importantly, pagkolekta sa buhis. So, tungod sa pagtudlo sa mga local nobility, sa mga dato, sa mga raha, isip mga gobernadorsilyo, isip mga kabesa, diha magsugod ang sistema nga ang mga dato sa wa pa mga katsila nisamot ka dato, nisamot ka gamhanan panahon sa mga katsila. Kay gawas nga sila mo'y pangu, gihatagan sila mga political powers sa mga katsila. So, hatag sila sa buhis, gikas katawhan, remit sila sa share sa crown sa Espanya, pero pabilin sila gila. Nakarealize na sila, uy, lami nila, gamhanan sa ta. Mo diha magsugod ang atong political system nga ang labing dagkog yuta mao'y labing gamhanan or ang labing gamhanan mao'y makapanag-iya sa labing dagkog yuta. So ang symbiotic relationship tali sa mga politiko o sa mga landlords, sa mga agawong yutaan. After more than 300 years, napildi ang mga katsila sa gubat sa Estados Unidos, nagkauyon sa Treaty of Paris, ang duha ka nasod gibaligya sa Espanya ang Pilipinas ngadto sa Estados Unidos. Nibanos ang Estados Unidos, ang unang gi-introduce sa Estados Unidos, eleksyon. Tungod sa pagtuo nga para sa Estados Unidos di man ni makiangayon nga pipila ra ka pamilya ang naduma sa pipila ka mga lugar. So mag-eleksyon ta, hatagan natong higayon ang mga tao pagpili kinsay labing maayong leader nila. Wa ka realize sa mga Amerikano nga ang katawhan dili andam sa pagpili sa labing maayo nila nga mga representante. Kaya ang educational system panahon sa mga katsila, depektuso. Ang educational system gi-introduce sa mga Amerikano maupay pagsugod. Now, of course, ang gipili sa mga botante atol sa unang mga eleksyon o sa pagduma sa Estados Unidos din sa ato, maura sab ang karaan ng mga tagduma. Kaya mo may lang nailhan. O beholden man sila. Kaya naman sila magpuyo sa ilang mga yuta. Daghang reform sa land ownership nga gi-introduce ang Estados Unidos pero ang upatuman ang mga local politicians man. Unya sa Estados Unidos ilang gi-introduce ang National Assembly, ilang gitukod ang House of Representatives, ilang gitukod ang Senado ug nagpili na sila og presidente o vice-presidente. Ang mga local leaders katong mga gobernadorsilyo, katong mga kabesa nakarealize sila, oy, pwede tang mga ambisyon o nasudnon nga mga pwesto. Mautong si Sergio Osmeña Sr. gikan din sa Subo, si Manuel Quezon gikan dito sa Luzon, mao nang haud sa una mga nasudnong eleksyon diri sa ato sa Pilipinas. So na-realize sa mga politiko, powerful na sila diri sa localities, makakuha pa gid sila og additional power sa national government. So na-perpetuated ang sistemang gisugdan sa mga katsila hangtod sa mga Amerikanhon. Kaya ang mga Amerikanhon gihulagway karon ang ilang estilo sa pagduma sa ilang mga colonies nga kuan ba, murag hands off. Lahi sa Britanya, lahi sa Dutch, lahi sa ubang mga conquerors sa karaang panahon. Ang ila yung gibuhat, gitrain dayon nila ang bureaucracy. Sama sa gibuhat sa Singapore, sama sa gibuhat sa Malaysia, gitrain ang bureaucracy aron nga capable ang bureaucracy sa pagduma sa gobyerno. Unya, from among the bureaucrats, mutumaw ang mga natural leaders, ang mga leaders sa nagkalilaing kanasuran na ilang mga colonies. Dili sa ato may training nga gihimo ang Estados Unidos. Nakita sa Estados Unidos, maubad doon na namin mga mayor, doon na namin mga gobernador din. Sige, eleksyon ta. Pili tag bag-o mayor, pag-ong gobernador, o sila kabantay, maura gihapoy mapili. Kaya sila may mga haudaan. Wa may daganan tong mga gagmay nga wa intaw wa gani edukasyon, wa kahibawong mahimo na ditang mudagan, mahimo na ditang magpapili. Motong mga Osmeña, mga bantugan nga mga Cuenco, mga bantugan, mga apelyido, maro'y magbalik-balik sa mga pwesto din sa ato Subo kay sila may nakapusing ng daan. Sila may nakaposisyon ng daan. Wa gyud kahatagi og katungod ang ordinaryo mga Subuanon pag realize sa ilang power sa pagpili sa labing takos, sa pagpili sa
labing maayo nila mga representante. So, nakaangkon daw og independence in 1946, gawas no natagikan sa Estados Unidos, nakalingkawas tagikas mga Hapones, nakalingkawas na tagikas mga Katsila, ato ng kaugalingong mga leader mo ay nagduma sa Pilipinas. Nausa ba ang sistema? Wa. Nakagamot naman. Ang mga yutaan, mao na may mayor, mao na may gobernador, mao na may kongresista, mao na may senador. Ubuhi day sila. Kalami na silang kinabuhi. Sila nagkontrolar sa politika, sila nagkontrolar sa ekonomiya, ila ang tanang yuta, ila ang tanang katigayunan, mga saop nila ang mga nagpuyo sa ilang tagsa-tagsa ka mga jurisdiksyon. Moto nga, gikan sa panahon ni Quezon, before sa liberation, hangtod ni Sergio Osmeña, hangtod ni Manuel Rojas, hangtod ni Quirino, hangtod sa uban pang nanunod nga mga leader, wa gyud matinud-anon nga agrarian reform nga nahitabo dinhi sa ato. Sa panahon ni Quezon, diha siya pagsuway, mausbon ang pagpanag-iya sa yuta. Na ang mga yuta ihatag ngadto sa mga mag-uuma tungod sa pag-alsa sa mga mag-uuma didto sa Tayug sa Pangasinan in 1931. Dihay Tayug Rebellion nga ang warabtig usa ka adlaw ialsa ang mga mag-uuma kay perti nilang lisura nya mga tag-iyas yuta mo'y nagpahimus, mo'y buhong kayo. Yang ilang hinaguan dili daw nila makuha tungod sa di makaingon nga sistema sa pagbahin sa ani, pagbahin sa kita sa yuta. Wa magsilbi, pero si Quezon dihay pagsuway precisely tungod kay nahulga siya sa Tayog Rebellion. Si Sergio Osmeña, mubo raman kay iyang termino kay pagdaga niya na pildi man siya ni Manuel Rojas. Si Rojas sa iyang bahin, wa kakita sa panginahanglan, wa man siya kakita sa urgency nga nakita ni Quezon. Wa may rebellion nga ni Olbo sa mga mag-uuma atol sa iyang administrasyon. Si Elpidio Quirino mausab. Wa siya kakita og dinalian nga panginahanglan sa pag-usab sa pagpanag-iya sa yuta. Ang tinuod nga pagsuway, pagreforma sa pagpanag-iya sa yuta, ang labing unang seryosong attempt sa agrarian reform, gipasyudahan ni Ramon Magsaysay. Kay si Ramon Magsaysay, sukuhay sa mga propaganda nga creature ato siya sa Central Intelligence Agency CIA, si Ramon Magsaysay tinuod nga makamasa. Ang kampanya ni Ramon Magsaysay, iyag yung gidang atos katawhan. Ug iyag yung isaara ng katawhan, usbo nato ang atong pagpanag-iya sa yuta. Pasyugdahan nato ang tinuod yun nga agrarian reform. Ug tuod man paglingkod ni Ramon Magsaysay, nagtudlo siya mga batanon nga mga progresibo, nga mga opisyal sa gobyerno aron pag-usab sa pagpanag-iya sa yuta. So why kakuwang si Magsaysay sa gugma sa mga mag-uuma? Tinuod yun siya na higugma sa kinabag-an sa katawhan, labi na sa mga mag-uuma. Na gusto niyang usbon ang di makiingayon nga sistema sa pagpanag-iya sa yuta din sa Pilipinas. Ang problema ni Ramon Magsaysay, political new fight siya. Wa siya kasinatian sa politika. So hilabihan niya ka popular, pero namaruan siya sa mga sakop sa House of Representatives o sa Senado nga mas veterano nga mga politiko kay niya. So wa ma-translate ang vision ni Magsaysay pag reforma sa pagpanag-iya sa yuta kay gibabagan sa mga tag-iyas yuta, mga agaong yutaan, either sila mismo ang nilingkod sa House ug sa Senado or ilang mga representante. Wa yun kadama si Ramon Magsaysay. Pagkamatay ni Ramon Magsaysay dinhi Subo, gipulihan siya ni Carlos Garcia, otro sab si Carlos Garcia nga kay panahon ni Magsaysay tungod adtong iyang progresibo nga mga ideya pag pasyugdag agrarian reform, nasulbad man niya problema sa Hok Balahap. So pagbanos ni Carlos Garcia, malinaw na wa na ihulga sa Hok Balahap. So parang Carlos Garcia, ganong mag-land reform man ta, mag-agrarian reform man ta, wa na may hulga sa pag-alsa sa mga mag-uuma. So why nahitabo sa agrarian reform panahon ni Carlos Garcia? Dihang nibanos si Diosdado Macapagal, wa siya nag-expect ni Diosdado Macapagal nga mo pasiugda og agrarian reform.
kaysa kongresista pa si Kong Dadong, no, ito yung angga. Wa gid siya mag-apil-apil aning debate sa land reform panahon ni magsaysay ug sa nangagi nga mga presidente. As in, lahi ang priority ni Diosdado Macapagal ang iya nga mapresidente siya. Makonsolidate ang iyang political machinery ug ang iyang political power. Pero mao ni naka kanang bitong ilang-ingon nga di gyud ka disenyo sa kinabuhi. Si Diosdado Macapagal nga mao'y least expected na makahimo og tinuod nga agrarian reform, mao na hinuoy nahimo nga amahan sa land reform sa Pilipinas. Hantod karon si Diosdado Macapagal mo'y giisip nga amahan sa land reform sa Pilipinas. Kay atol siyang administrasyon na umol ang tinuod gyud nga land reform, napasar ang balaod nga nag-usab sa pagpanag-iya sa yuta, muhatag sa yuta ngadto sa mga mag-uuma. Nganong nahimo man na ni Diosdado Macapagal? Duha ang rason. Tungod sa pressure sa Estados Unidos, pro-US man do, si Diosdado Macapagal, unya ang Estados Unidos sa una, manghilabot pa. Manghilabot mga nihantud karon pero mas blatant ang ilang papanghilabot sa pagtakda sa atong mga economic policies. Pero ang usa sa ilang rekomendasyon, mao gid ang land reform. Kaya para sa Estados Unidos mo, lambo ang Pilipinas kung dunay land reform. Kung dili mahigot sa mga agawong yutaan ng mga yuta, hatagag insentibo ang mga mag-uuma, pinagi sa ilang paghatag sa pagpanag-iya sa yuta ngadto nila, mas madasig sila sa pagtikad sa yuta. Mas produktibo ang agrikultura, mas mulambo ang nasud ng ekonomiya. Mao to'y konsepto sa Estados Unidos. So ilang girekomendar ni Macapagal, tuo dahil Macapagal. Ikaduhang rason ngano nga si Macapagal nahimong amahan sa land reform sa Pilipinas tungod siyang political skills. Kongresista ba siya? So mas ngilingig siya isip political operator kay ni Ramon Magsaysay. Iyang gigiyahan ang balaod nun sa duha ka balaod na napasar ang Land Reform Act atol sa administrasyon ni Diosdado Macapagal. Mo na good news. Ang bad news, sa dihang napasar na ang balaod nun, nawad ang gana si Macapagal sa pagpatuman. Kalimot siya nga gawa sa paghimos balaod nun, kinahanglang ipatuman ang balaod. Wa man niya ipatuman. Kay wa man siya gugma atong balaura ba? Niigot naman siyang nituman sa sugo sa Estados Unidos. Unya, ang paniid sa Estados Unidos ug sa ubang kanasuran nato sa Pilipinas, and I think tinuod ni hantod karon, ang atong mga government officials, ang atong mga political leaders, naa na pagtuo nga masulti na ganin nila, okay na. Mapasar na ganin balaod, okay na. The law will take care of itself. Sumuro ba og madeklarar na ganin nila nga mao ni ang akong buhaton para nila na human na. Di na kinahanglan nga ilang buhaton. Nadeklara naman nila. I don't know. Unsa nang matanga sa sakit pero may mo nay sakit sa ato mga politiko hangtod karon. May lang sa istorya. Wa sa buhat. Dayong pupo siya termo in 1965, na-realize ni Diosdado Macapagal, doon ay nakapahinumlum niya, Mr. President, bati kay imong performance sa agrarian reform. Mangampanya ka isip amahan sa land reform, pero tanawa, mas ngilngig pag-accomplishment si Ramon Magsaysay nimo. Kato Ramon Magsaysay, wa man to mapasar ang balaod sa land reform, ubos siyang administrasyon. Dihay napasar pero watered down nga version. Pero mas daghag mga agricultural lands nga naapod-apod si Ramon Magsaysay ngadto sa mga mag-uuma. So naalarma si Diosdado Macapagal, uy Marcos ra ba iyang kontra? Ya si Marcos maro ra ba kayo? So katapusan niyang hunat sa iyang administrasyon, katapusan mga buwan siyang administrasyon, iyang gitinuod pagpatuman ang land reform. By then it was too late. Kaya kanang pag-redistribute sa yuta, di man guna mahimong usalang kasimana o usalang kabuan. Napasagdan ni Diosdado Macapagal. Lain tong gibasol nga rason ngano nga napildi siya. Hawang ang iyang pagkaamahan sa land reform, nindot kay balaod na pasar siyang administrasyon pero wa niya ipatuman. Pagdaog ni Marcos in 1965, wa siya amor sa land reform, wa gyud magtagad. Pag usab sa pagpanagiya sa yuta si Marcos plus ang balaod sa land reform na pasar sa iyang karibal nga si Diosdado Macapagal, buhi pas Macapagal, posible makahulga pa niya, wa niya tagda, wa niya patuman ang balaod sa land reform nga napasar atol sa administrasyon ni Macapagal. 1969, para elect si Marcos, wa gyud siyang plataporma ang land reform. Nidaog siya in 1969, taliwa sa mga pasangil sa grabing pagpanikas
na tinuod nga mananaog sa 1969 maunta si Sir Hing Osmeña Jr. pero kitikasan ni Marcos bisan din sa ato sa Sugbo motong siya ni daog sa pagka-presidente. Wa siya magisgot og land reform. Pero pag 1971 ang mga mag-uumas Pilipinas wa na makaagwanta. Human nila na realize mura man og wa gyud paglaom nga kung magpaabot lang sila sa mga opisyal sa gobyerno, wa gyud mahimo sa pag-usab sa di makiangayon nga sistema sa pagpanagiya sa yuta nga ang kinabag-an sa yuta matingubra sa mga pipila ka landowners. Unya mga landowners absentee landowners. Wa magtagad pagtikad sa ilang mga yuta. Igo lang mukuha sa bahin nila sa kita sa yuta gikan sila mga saop. Mautong nag-organisar ang mga mag-uuma. Ug nisud na ang Communist Party of the Philippines. Aktibo naman ang Communist Party of the Philippines nitong higayuna. Organisado na kayo ang mga mag-uuma. Nagprotesta sila diha sa tungkaran sa Baybal-Oranan. Kada kongresista ilang gipaninglan unsa imong baruganan mahitungod sa land reform. Way nahimo ang Kongreso. Gipasar nila, gituki nila ang balaod nun sa pag-usab sa pagpanagiya sa yuta. Pero naabsan sa martial law ni Marcos. Pagdeklarar ni Marcos sa martial law, gitawag siya nga diktador sa Estados Unidos sa usabang kanasuran sa kalibutan. Kinahanglan siya nga magpahumot. At the same time, seryoso kayong hulga sa mga komunista. Hadlok is Marcos nga mga komunista makakuha sa simpatiya sa mga mag-uuma, maapiki ang iyang diktadura. Mautong nakahuna-huna si Marcos, maigo niya usa lang kabato ang duha ka langgam pinagi sa pagkampyon sa land reform. So, usas labing unang dekreto presidensyal nga giluwatan ni Marcos ang PD-27 nga nagdeklarar og land reform para sa mais, sa mga yuta, gitamnan og mais ug humay. So, ang tuyo adto una, pagpakalma sa mga mag-uuma, ayaw mo uban sa mga rebelding komunista. Kaya niya, tinuod ni ang atong land reform. Bisag wa na'y kongreso, ako'y naghimo og balaod. PD-27, land reform sa rice and corn lands. Sa pikas nga bahin, ilang gisangyaw dito sa Estados Unidos sa ubang kanasuran, ayaw tawag diktador Marcos, tanawa sa nangaging mga pamunuan. Kinsay nakaumol og mas komprehensibo nga balaod sa land reform. Bilib ang Estados Unidos, bilib ang ubang kanasuran sa land reform ni Marcos. PD-27. Pero ipatuman ang PD-27. Pagkabantay ni Marcos, ni kalma ang protesta sa mga mag-uuma, nahumot na siya dito sa Estados Unidos sa usabang kanasuran, ni Marcos, mangawat na ta. Abuso na tas gahom. So, why nahitabo sa PD-27 ni Marcos. Plus, ang paglimit sa land reform sa mga yuta, gitamnan og humay og mais, mao ipag-surrender sa mas dagkong mga asyenda sa tubo, sa mas dagkong mga asyenda sa mga politiko nga aliado ni Marcos. Wa hilabti. Kay tungod sa logic nga kung hilabtan nimo ang katubhan, hilabtan nimo ang mga tabako, ang mga asyenda sa tabako, tiyalig maapektuhan ang national productivity. Tiyali o maapiki hinon ang nasudnong ekonomiya. So kini lang maisog humay, gagmay ra man kay mga tag-iyuta, dili man ni mga politiko ni pero mahimora ni natong sigaas mata, di lang nato hilabtan ang mas dagko nga mga plantasyon. Plus ang PD-27 tinuod nga gipatuman batok sa asyenda sa mga Aquino. Kay kontra man kay Marcos, si Ninoy Aquino niya itong higayuna. Ang asyenda sa mga Aquino mo giuna niya og land reform. Og ang mga asyenda sa political opposition nga isog kay nibatok niya. So ang yuta sa mga Lopez, ang yuta sa mga politikan ng pamilya nga nakigbatok niya, mao giigo sa iyang land reform. So wa gitinuod nga land reform sa kinatibuk-an sa diktadura ni Marcos. Mao to nga dayong tapos yang diktadura ni kusog pagayo ang rebellion sa mga komunista sa mga lugar nga daghan kay mga mag-uuma nga wa gyud hatagi og tukma nga bahin sa ilang ani, sa ilang kahago sa umahan. So, ang biggest force sa New People's Army atol sa Marcos dictatorship mao ang mga mag-uuma nga nahikawan sa ilang makiangayon nga katungod sa pagpanag-iya sa ilang gitikat nga yuta. Napalaya si Marcos in 1986. Lisod sa Libano sa Malacañang si anhing presidente Cory Aquino
ug si Cory Aquino until today mo'y gi-acknowledge nga mo'y tinuod nga inahan sa labing komprehensibo nga agrarian reform program sa Pilipinas. Katong iyang CARL, Comprehensive Agrarian Reform Law, nga nipasiugda sa CARP, Comprehensive Agrarian Reform Program. Mas komprehensibo kaysa balaod ni Marcos sa PD27, mas komprehensibo kaysa balaod ni Macapagal, mas komprehensibo kaysa balaod ni Magsaysay. Kang Cory Aquino nga Comprehensive Agrarian Reform Law mo'y labing komprehensibo sa tanang mga pagsuway sa agrarian reform sa Pilipinas. Pero duna say dakong buslot. Na ay provision sa Comprehensive Agrarian Reform Program nga dili kinahanglan iapod-apod ang yuta ngadto sa mga mag-uuma. Kung nusugot ang mga mag-uuma nga magtukod og korporasyon, ya sila mamahimo na lang mga shareholders o trabante sa korporasyon, mahimo ra. So, mao ti nakatapaw sa Comprehensive Agrarian Reform Program. Yan yung Presidente Cory Aquino. O mao ti nakabalikas kay ang labing unang beneficiary anang loophole sa iyang Comprehensive Agrarian Reform Program mao ang Hacienda Luisita. Nagiparag-iya siyang pamilya sa mga kuwangko. So mao to'y usanas mancha sa Comprehensive Agrarian Reform Program ni Cory Aquino. Pero ang CARP ni Cory, sama sa PD27 ni Marcos, sama sa balaod ni Macapagal, sama sa balaod ni Magsaysay, wa gyud magsilbi sa pagpasihugda og tinuod nga agrarian reform tungod sa kakuwang sa support services sa gobyerno. Kay ang land reform, limitado siya pag-usab lang sa pagparag-iya sa yuta. Ang agrarian reform, mas encompassing, mas lapad siya. Gawas nga mausab ang pagpanag-iya sa yuta, hatagan pagyud og suporta ang mga mag-uuma. Hatagan sila og irrigation system, hatagan sila og mga makina, mga traktora. Aron mechanized na ang farming, mas dako na ang produksyon sa agrikultura, gihikaw ning tanan sa mga nangaging nga mga pamunuan hangtod sa administrasyon ni anhi Presidente Cory Aquino. Ug hantod ni Puli si Ramos, si Erap, si Gloria, anak ni Cory nga si Noynoy, Polis Duterte, hantod karon Polis si Marcos, way nahitabo. Wa mausab ang kakuwang og support services ngadto sa mga mag-uuma. Padayong gihikawan ang mga mag-uuma sa batakan nga suporta. Lahi sa ubang kanasuran, nagbalampuson pag-ayo ang land reform program sa Japan, sa Estados Unidos, sa ubang kanasuran, abunda kaayo ang suportang gihatag ngadto sa mga mag-uuma. Ang tinud nga tuyo sa land reform program mao gid pag-empower sa mga mag-uuma aron mahimong mas productive ang ilang agrikultura. Ug mao toy yawi sa paglambo sa ilang mga ekonomiya. Dinis ato way suportang gihatag ngadto sa mga mag-uuma precisely tungod sa presensya o tungod sa dominance sa atong politika sa mga landowners, sa mga tag-iya sa yuta. Hangtod karon sila nagbuot sa mga lagda diha sa Kongreso. Ang organisado unta kay nga mga mag-uuma atol sa dayon deklarar sa martial law atong 1971 nawa na karon. Organisado gihapon ang atong mga mag-uuma pero di na sa maka-united, di na sa maka-ligon. Ni atong higayuna nga Hastas Marcos na hadlok ug ni dali og patuman sa PD27. So, kung imo subayon ang kasaysayan sa pakigbisog, pag-usab sa pagpanag-iya sa yuta, paghatag sa mga yuta ngadto sa mga mag-uuma nga nagtikad sa mga yuta, pagbalhin sa pagpanag-iya sa mga yuta ngadto sa mga nagtikad nga mga mag-uuma, mahimo lang kung mapugos ang gobyerno, kung magkayusa pagprotesta ang katawan. Si Quezon napugos pagpasiugdag land reform sa iyang administrasyon tungod sa pag-alsa sa mga mag-uuma sa tayog sa Pangasinan. Si Magsaysay ipasiugda og land reform kay nisaad siya sa mga mag-uuma ug tungod sa rebellion sa Hukbalahap. Sa wa pa niya mabungkag nga Hukbalahap. Si Macapagal nipasiugda og land reform tungod sa diktasyon sa Estados Unidos. Si Marcos tungod siyang kahadlok sa rebellion sa mga komunista. Si Cory Aquino mo'y tinuod nga nakasabot sa land reform tungod sa iyang naglibot niyang mga advisors, silang Joker Arroyo, si Rene Sagisag, ug ubang mga progresibo. Sa tiyan mo ng mga advisors ni Cory Aquino, Jose Diokno, Jovito Salonga, Nene Pimentel, pertingil ngigas mga advisors ni Cory Aquino. So nasakto gid unta to.
ang Comprehensive Agrarian Reform Program ni Cory Aquino nalutsan lang atong provision nga mahimurang himuong korporasyon aron dili maapod-apod ang yuta ngadto sa mga mag-uuma. Pero ang common denominator sa kapakyas sa tanan ng mga agrarian reform program sukad ni Quezon hangtod ni Marcos karon mao ang kakuwang og suporta ngadto sa mga mag-uuma. Ug mao ni ang pait nga kamatuoran sa atong nasod karon. Hangtod dili patuman ang agrarian reform program, dili mo lambo ang atong nasudnong ekonomiya. Dili mapatuman ang tinuod nga agrarian reform program hangtod mausab ang atong sistema sa politika. Dili mausab ang atong sistema sa politika hangtod dili mabungkag ang mga politikanong dinastiya. Kaya mga politikanong dinastiya gidominahan sa mga agawong yutaan nga may nagkontrolar sa hapit tanang probinsya, hapit tanang syudad, hapit tanang lungsod sa tibuok Pilipinas. Ug dili mausab, dili mabungkag ang mga politikanong dinastiya kung magpabilin kini mga politiko karon sa ilang mga pwesto kay pulo sila mga bunga, pulo sila mga anak, pulo sila mga kaliwat, pulo sila mga ahente, pulo sila mga representante sa labing gamhanan, labing banggiitan, labing tang-an na politikanong mga dinastiya sa atong nasod. So kung wa pa mo kabantay, niata sa vicious cycle sa perpetuation sa mga political dynasties, sa di makiangayon nga mga government policies nga aron pag-perpetuate sa ilang dinastiya, sa mga anti-people policies aron pagpreserbar sa ilang political dominance, sa ilang pagsipong sa nasunong katigayunan sa Pilipinas. So ang bugtong makalugtab ining vicious cycle sa perpetuation sa dili makiangayon nga political dynasties o political system sa atong nasod, o di makiangayon nga land ownership nga nakapahimong stagnant, nakapalansang sa atong nasunong ekonomiya, mao ang paghiusa, paglihok, pagpakabana sa katawhan. Mahitabo ba na within our lifetime? Why nahibaw? Kita rin yung katawhan may makatubag. Anang maong pangutana? Usugot ba ta? Nga pabilintang ulipnon sa mga politikanong dinastiya? Sila rin magbuot. Kung sa mga lagda ipasar sa itong gobyerno, sila rin magbuot. Pila sa atong buhi silang gastuhon para sa mga proyekto, pila ilang ibulsa. Sila rin magbuot. Ila bang iro, ila bang iring, ila bang mga baboy mo ipadaganon diha sa mga politikanong posisyon sa umaabot ng mga eleksyon. Pero makahimo lang sila anang tanang mga binuang. Makabuylo lang sila anang tanang mga maniobra kung ato silang tugutan. Utugot ba ta na magpadayon kining langub ug di makiangayon nga sistema na mo'y nagapo sa atong katiguangan sukad pas panahon sa mga katsila, hantod ni bano sa mga Amerikanon, hantod ni puli kadiot ang mga Hapon, hantod ni balik ang mga Amerikanon, hantod supposedly gawas no nata ato ng kaugalingong mga leader mo nagduma sa atong nasod, pero na perpetuated kining dili makiangayon nga sistema because we let them. Dunay pagtugot sa katawhan kining tanan. Usugot ba ta na magpadayon pa kining maong injustisya? Uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa sa magpasalamat sa parayon niyong pagsuporta, pagsabot ug pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilo. Daghang salamat CB girl. Girl, very humot kay bago ning kaligo si CB karon.